misugod pagsangyaw sa Jesus sa Ebanghelyo, ang mga Hudiyo nga iyang gitudluan, wala mudawat kaniya. Ang mga tao nga iyang maingunta, gipili sa Dios nga maihimahimong iyang katawhan, misalikway kaniya. Gihimo ni Jesus ang tanang paagi, milagro, ang iyang mga pagtulunan, iyang gipasabot, apan nagdumili ang mga Hudiyo pagdawat kaniya. Mauto nga daghang mga higayon, kung mubasa ta aning Ebanghelyo, niya mo atras na gamay, makita nato, mabasa nato ang panagsungi ni Jesus ug sa mga Hudiyo, tungod kay ang mga Hudiyo naghimo og pagtulunan o naghimo og mga lihok nga sukwahi sa pagtulunan ni Kristo, ug ang ilang mga lihok ilang gibuhat aron masibo ang ilang pagtulunan. So naghimo sila mga sama pananglitan, mga interpretations, ilang gihubad ang balaod aron ang unsa kadtong ilang gustong ipasud, itudlo, masibo diha sa ilang gipakita sa mga tao. Sukwahi kaayo ang gipakita nga pagtuo sa mga Hudiyo ug sa pagtuo ni ining babay sa Ebanghelyo. Kining babay, dili ni siya Hudiyo, usa ni siya kalangyaw, taga-Kanaan siya. Wala siya magtuo sa pagtuo nga gihuptan sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo nagtuo sa usa ka Dios, apan ang mga Kanaanhon wala magtuo sa gituhuan sa mga Hudiyo. Apan ang mga Hudiyo nagsalikway ni Jesus ug kining maong babay midawat ni Jesus. Kung ang mga Hudiyo wala makakita sa pagka-Mesiyas ni Jesus, ang babay nga dili Hudiyo nakakita sa pagka-Diyos ni Jesus. Mao'y hinungdan nga miduol siya, mihangyo, kay nakita niya nga kining tawhana dili ni ordinaryo nga tao, kining tawhana makaayo ni sa akong anak, sa iyang hunahuna. Pero nadungog nato sa Ebanghelyo nga murag giinsulto siya, ang babae giinsulto ni Jesus. Kay lagi wala man gud ni maayong relasyon ang mga taga-Kanaanhon ug ang mga Hudiyo. Nasayod ang babae ug nasayod si Jesus sa relasyon tali sa mga Hudiyo ug sa dili Hudiyo. Kaya ang mga Hudiyo sirado man kay silang kaugalingon. Bisan hangtod karon ang mga Hudiyo, ang ilang pagtan-aw silang kaugalingon, murag bag siralay malangit. Sirado kayo. Talagsara kaayo ang mga pure nga Hudiyo nga makigsandurot o makigminyo og laing tao. Talagsara kaayo. Nya kining mga taga-Kanaan, taga-Tiro, taga-Sidon, kuan man sila, diha may higayon sa ilang kinabuhi nga nakig-abin sila sa mga kaaway. Diha may higayon sa kinabuhi sa mga taga-Kanaanhon nga nakigminyo sa mga dili Hudiyo. O kana bang nakigminyo sa mga kaaway? Mausab ni nahitabo sa mga sa taga-Samarita, mga taga-Samaria. Nakigsandurot niya.
Ang mga Hudiyo allergic ay na, dili sa ganahan, mo to nga, sa likway nila, kining mga tawhana. Dili sila, para nila, dili angayan. Mautong si Jesus nasayod sa ilang relasyon sa mga pagano ug sa mga Hudiyo, mautong dili kaayo init ang pagdawat ni Jesus. Pero naay gihuptan nga alas ang babae. Unsa man kining alas nga iyang gihuptan? Ang iyang paghigugma sa iyang anak. Wa siya muhunong paghangyo ni Jesus, bisan paggiingnan siya nga siya usa ka iro. Niingon ang Ginoo, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak o gihatag sa mga iro. Giisip ni Jesus ang maong langyaw nga usa ka iro. Apan bisan pa ni ana, mibarug ang babay ug miingon, bisan ang mga iro makakaon man sa mumho nga mga tagak sa lamisa sa agalon. Wa niya ipataas ang iyang kaugalingon. Iyang gipaubos ang iyang kaugalingon. Ang babay miisip sa iyang kaugalingon nga usa ka iro. Apan wa siya mangayo sa kinatibuk ang grasya sa Dios, ang iyang gipangayo bisag tipik lang, bisag mumho lang sa grasya gikan sa Ginoo. Ug tungod sa iyang dako nga pagsalig, tungod sa iyang dako nga pagtuo, natandog si Jesus sa iyang gisulti. O gihatag ni Jesus ang iyang gipangayo. Kung wa pa tumahigugma ang babay sa iyang anak, dili gyud to siya magpakauwaw. Dili gyud to siya magpakauwaw pagduol ni Jesus, nga nakahibaw man siya, nga dili siya dawaton. Apan tungod kay bililhon niya ang iyang anak, iyang gikalimtan ang iyang kaugalingon. Iyang gihilamos ang kaulaw, ug miduol siya, ug mihangyo. Gugma sa usa ka inahan sa iyang anak. Maoy nakatukmod niya sa kanunay nga paghangyo sa Ginoo. Mga igsuon, kung atong tan-awon ang atong kaugalingon, unsa man kadako ang atong pagtuo sa Ginoo. Kining babay natandog ni siya kay hadlok siya nga mamatay ang iyang anak. Naa siya sa kalisdanan, naa siya sa problema. Bisan dili siya ang anaa sa balatian, apan tungod kay iyang gihigugma ang iyang anak, naapektuhan siya sa sitwasyon sa iyang anak, mautong nangita siya paagi. Nagpakauaw siya, naghangyo siya para sa iyang anak. Tanawa ang dakong pagtuo sa inahan. Tanawa ang iyang dakong pagsalig ni Jesus. Dili siya Hudiyo, pero iyang gipakita ang iyang pagtuo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Nga tungod ni ana, si Jesus miayo sa iyang anak. Kita mga Katoliko, mga binunyagan, maingon nato na atay pagtuo sa Dios. Pero ang pangutana, unsa man kadako ang atong pagtuo? Ug kanus-a man nato ipadayag ang atong pagtuo? Hangtod kanus-a man ang atong pagtuo mula hutay? Kasagaran nato, kung naatay problema, mabugdaw ta. Di na taganahan mo ampo. Kasagaran nila to. Labi nag taphaw rasan kaayo ang atong pagtuo. May gani ang dagan sa kinabuhi. Muratag si Pedro ba ni adtong miaging Domingo.
Nga sa pagkadungog pagkakita niya nga si Jesus naglakaw sa tubig, nihangyo siya Ginoo, palaktas sa tubig. Dali nga rin, giingnan siya sa Ginoo. So nilukso siya gikas sa kayan, ug lakaw siya sa tubig. Nalimot siya sa hangin ug sa balod, ang iyang pagtanaw didto ra gyud ni Jesus, apan sa diha nga may kuros ang hangin, nalisang siya. So ingon ana ang atong pagtuo. Ug naa gani problema sa kinabuhi, mukindang-kindang ang atong pagsalig sa Ginoo. Basulo na to ang Ginoo. Basta na ay mga pagsulay. Dili sama aning babae nga diha sa iyang problema misamot hinuon ang iyang pagsalig sa Dios. Nisamot ang iyang pagsalig sa Ginoo. Mautong mihangyo siya. Ang iyang paghangyo usa ka timaan sa pagampo. Ang iyang pagpiko sa iyang tuhod usa ka timaan sa pagpaubos. Ug mao unta kini ang angayan buhaton kanatong mga Katoliko. Dili lang panahon sa kaharuhay sa kinabuhi, ilabi na gyud diha sa atong kalisdanan. Ayaw pangitaa ang Ginoo didto sa gawas. Ayaw pangitaa ang Ginoo didto sa mga kalingawan. Ayaw pangitaa ang Ginoo didto sa mga dapit nga nagtuo ta nga tuad didto. Wa didto ang Ginoo. Nia ang Ginoo sa balay alampuanan. Naa siya gihalad sa altar. Ana nato siya sang piton. Pika ang inyong tuhod. Ug ituboy ngadto sa Ginoo ang dakong pagsalig kaniya. Pangayua kaniya ang grasya. Pangayua kaniya ang grasya. Kagahapon, nagbisita ko masakiton. Among silingan dito sa Pardo. Paryente nako, among kaliwat, layo-layo na. Nihangyo ang mga apo nga bisitaan ang ilang lula. Kining atong kinaiya bitaw nga gusto tag kaayuhan pero mahadlok tang mudawat. Mahadlok tang muhangyo ug mahadlok tang mudawat. Ingon ani. Kasagaran nato bisag dinhi sa atong parokya, bisan sa parokyang akong nagian, bisan asa mahadlok tang mudawat sa sakramento. Sakramentos hilog pananglitan. Unsa man ang sakramentos hilog? Tanan tingali wa makasabot unsa nang maong sakramento. Kanang sakramento sa hilog dili na aron pagtiwas sa masakiton. Mao man itong gikadlukan. Basta pare mo bisita sa masakiton, patay na na. Sunod adlaw. Mo na itong gituhuan. Mo nang hadlok ta. Bisag naglisod na ang atong sakop sa pamilya, di gyud ta mo tawag og pare ngano man mahadlok man tang mamatay. Daghan kay na dinis parokya. Og di maglisod, og di magtinga, di mo tawag og pare. Ang uban di gyud mo tawag og pare. Kay hadlok laging mamatay. Mga igsuon ako ning ipasabot. Ang sakramento nga gimugna ni Jesus naghatag og grasya. Dunay grasya nga madawat si bisan kinsa nga mudawat sa sakramento. Bisan ang sakramento sa hilog sa masakiton. Ang hilog sa masakiton dili man na para pagtiwas sa masakiton aron mamatay na. Dili ang gipangayo nato mao ang iyang kaayuhan ug dili lang ang kaayuhan sa iyang lawas kundi lakip ang kaayuhan sa iyang kalag. Pero kita hadlok ta ana kay wa man ta masayod. Kay wa man ta masayod.
Nangita tag kaayuhan, dadto nato sila sa mahal nga tambalanan, pero mag-unsa man ang doktor. Kung wa na siya'y mahimo, kay kutob ra gyud diha ang iyang mahimo. Nganong mahadlok man tang mudawat sa Ginoo nga maoy makaayo sa tanan. Kung dili ayuhon sa Ginoo ang atong balatian sa lawas, iyan ang kabubuton. Pero dunay giayo ang Ginoo nga mao ang balatian sa kalag. Ang kalag nga nasakit tungod sa sala, maoy giayo sa Ginoo. Sa matag higayon nga mudawat kamo sa sakramento. Ilabi na sa hilog sa masakiton. Mauna. Ang atong pagpangayo sa Ginoo sa panalangin, mao man ni ang babae. Mao man ni ang babae. Mao man tong gusto niya nga si Jesus iyang paadtuon sa ilang balay. Nangita siya sa kaayuhan. Ug mao ni, gibili ni Jesus alang nato ang sakramento sa hilog, ang sakramento sa pagpakighiuli, kay ang hinungdan sa atong balatian, ang sala. Ang hinungdan sa sakit, ang sala. Maunang kung dugay nakaayutang way kumpisal, dugay nakaayutang wa makapangayog pasaylo, nagtipunog na sa atong kalag ang atong nahimong kalapasan, ang atong sala maoy makapaluya sa atong lawas. Kay kung luya ang espiritu, luya usab ang lawas. Maunang, ayaw kahadlok, pagsangpit ug pari. Di man mi maoy magbuot sa kinabuhi sa tao. Wa man mi gahom pagpahunong sa kinabuhi sa tao. Wala. Kundili ang among gidala. No? Kanang inigadto namo sa mga masakiton. Nya kanang maayo og schedule kani nga magdami ana sa Ginoo. Dili na unsa ang among gidala, ang Ginoo mismo maoy among gidala. Maoy among ihatag. Ang Ginoo maoy tag-iya sa kinabuhi. Kung iyang kabubuton nga bawion niya ang kinabuhi, iya na, dili na amo. O kung iyang kabubuton ayuhon niya ang masakiton, iya na, sama ni ining bata nga nasakit sa Ebanghelyo. Giuli ni Kristo, kay nakita ni Kristo ang pagtuo ug pagsalig sa inahan sa bata. Mautong iyang giuli ang kinabuhi. Ug naayo ang bata. Ang ato nga makamautang mangita, unsa nga paagi ang kinahanglan natong buhaton alang sa atong kaayuhan. Alang sa atong kaayuhan. Hinaot paunta nga taliwala sa daghang mga kalisdanan sa kinabuhi, padayon tang maningkamot. Ug nga dili unta kita muhunong sa pagsangpit sa Ginoo. Kay andam siya nga mutabang kanato. Andam gayud siya. Kung ang babae nga iyang gitabangan sa Ebanghelyo, dili pinili nga katawhan, wala masakop sa pinili nga katawhan, unsa pa kaha kita nga iyang mga anak. Giisip kita nga mga anak sa Dios diha sa bunyag. Kung gitabangan niya ang laing tao, unsa pa kaha kita? Talikdan ka tas Ginoo kun mosangpitan niya, dili siya makatalikod kanato. Kay gihigugma man ta niya. Ang kuwang lang nga kita musangpit. Ug dili lang makausa, dili lang makaduha. Sama sa babae, bisag na insultuhan siya, padayon gyapon. Timaan nga kini siya, hugot ang iyang pagtuo. Naa siya pagsalig. Kay og nilunga pa siya pag-ingon ni Jesus. Pag-ingos mga tinud, papaulia siya, gisamog-samog niya, og nihunong pa to siya. Wa gyud siya madawat nga kaayuhan.
No nagmulunga ta sa atong pag-ampo, daily na to madawat ang atong gikinahanglan. Unang padayon yun. Bahala nagmagkinaon sa hangyo sa Ginoo o hangtod asa kutob ang atong paghangyo. Padayon na to ang santos nga misa o pangayoon na to sa Ginoo, mga igsuon ang dugang pagsalig, pagtuo, aron makalahutay kita diha sa atong pag-atubang sa kalisdanan sa kinabuhi. Manindog palihog.